Kuyo. Kuyo, gising na. Sakyan, di nga. Nagaan mo mag-ingat. Pero na. Isa sa akin. Adang ipanghipos guys ang mga kuan, mga ukay-ukay ang ipamalik og sud sa sako kay og mapuhon Domingo man. Hipuson sa ni kay kuan naka sagabal dress gawas na simba ugma. Kinadaghan ng mga dress jud kuan ni kananay i-display ra pod ni puhon. Kay kuan maninda mamigo kay ukay. Nauli na day ko gikan sa Ilati Marilo. Nangisnak ta. Manta na mo. Pan. Hindi ko sa iro na. Grabe din. Bo, motor mo nun. Mga bandi yung motor, di kasutang kang bawang mo nung. Lami. Di ko silo. Lami. Ang motor silo mo. Na, ano na mga motor, ng basketball, gila o sigo-silo. Na may basketball putong bawang kasama ka do. Ako na naman din nagtikaw-tikaw. Okay. Story time beta guys. Samtang mahid ako na sang naong. Di ay ka na ay. Ninda ko ay. Pagod man. Tug na. Hadlok tayo sa among lugar. Okay. May mga taong suroy-suroy yung gabi na. Manang hadlok magtambay sa gawas. Kaya katong des na agi. Kananay sigagiro. Amang gili-ili na jitaw. Kulbaan dyo ko ganina kay gabriha mga nagbintana. Diya, wadyo tay kalaban-laban o kanang mabritas bintana. Diya ag taong nas gawas. Diya may pusil. Diya bumusil. Nang dapat jadi abrihan. Diya. Namutang day ko dani na kay nagpauli ko sang dagway katong nagtrabaho pa ko nga kananay nasunog jud ko sa init. Tug na la alya na mata kananay kuan tug na yan kay masimbar ba tog mapuhon maparo ba ko nagplan sa sinina
Animba man taog ma. Mas nga di ay dito ko sa simbahan kay kanang nagplano man mi nga mamaligya mig mga ukay-ukay sumotong ganina. Nagpasalamat na po ko sa igagaw kay si Jay nahatag og kanang ideya na makakita og mamiso kay mamalagi ng nundang naman kong trabaho kanya lisod og kanang wadyo tay maabot nga mamiso kada adlaw lisod ang sira ta gasto kanya watay income labi na karon kay ning undang kong trabaho kay lagi to ni pahuway ko kay kuagang lawas kuan ka nang di man ingag bugat ang trabaho dito nagniwang laman jud ko kay ako ra mang isa pero minsan ako'y lahira jining kita rang isa baka nang dita matay gana mukaon lahira jud tong mukaon tangadag lahira jud tong natay kauban mukaon baka naputay gana ito isa ka rason nga nung niwang ko kay di ko ganahan mukaon ako rang isa tug na day ang raglit sa panday bida pag nga nagsaga day ikaw pandaraglit sa pandaan pinduta alas wandra di na mao sunod daplin di na mao kana ikaw inja pag nagsaga ang kay musimbar ba tawag malasun sila yeah, guys sabihin naman alas 11 na ron kaya mamalag itong nag snacks man ko kay ganina dito man ko simbahan sa Jumay na ni hapon mga kuan ba sakto dito alas 6 na mo nang paguli na mga hapit na mag alas 10 gibati ko kaguto mo nang ning timo ko nandiya kay nabusog man ko man nang asa pa ko natuglan ko. The next day. Hi guys, madong hapon yung tanan. Malabi ma. Karong adlaw Domingo. Ya, ganina nanimba mi. Wa merinda deta, so man nga bulang nila. Manakbit na ma. Kaya si Julie. Mas papari lagi mo tawag ma. Bao. Ang karon Di ma. ha. Nabi ma. Story time. Naghilak jud ko ganina sa pag-abot na ako gikan sa pagsimba. Kanang gupin ko sa cellphone. Majihang na tanawan ang video ni Nini ug ni Buboy. Kay gisend ni ate sa among GC. Kinaludan jis Buboy, kinaludan pus Nini. Tangin ang inak dia. Kahilak jud ko kay laluy ko silang sitwasyon. Nagwapa ko ka ma. Anong wapa? Ako kay baog din sa problema ang Kuya Mario. Anong nga to may naitabo. Naprito man pijama. Wala ko kay baog. Nag-alos papari pakaslan ng jama.
Kasi pakasal. May paparima. Kasi may pakasal ka pa rin. Ikaw ma. Ba, pagdas pa pa rin. Minsan pakasla ng mama papare. Pag yung mapakasal, mangita na laman taglain mo pakasal. Mangita na laman taglain. Ay di man sa mapakasal. Salyana, nangandoy dyan sa Salyana. Kanang na ikasal ko. Ano naman di ay? Ganahan di ka. Malipay ko ma. Naipa ka ma. Naman. Malipay ko na Salyana nagpakaslan ko. Hindi, may pakasal. May taglain ma. Mangitaglain. Mangitaglain pa pa rin. Hindi pa pakasal. Bito, balik ta ba? Naluidyo kong nini. Ni Boboy. Kaya nag-hilak. Nakita ni mo ate Esther. Suman din, Bing. Pinila. Suman. Napakigol man, mura man nagnapanti na. Ada ko sura-sura nga. Hindi pa dito. Yan kita. Alis Gabriel natin. Gusto mo pakasal sa paparima.